asa ka ni padong si Boy Negro ay. Kuy maunahang ko pagpanguyab ani ni. Kanay mo na. Ato ya ang ilulab. Ang klulab kinahanglan ni sa imong ilong. Hilasan ng bayhan na, mariga gwapa. Manilap oy, apim na mintas ni. Oo, pawas pingot sa imong ilong. Aralabs o. Niyan yun na oy, apim na kanang akong ilong iyong na ato eh. Kuy maunahang ko uyab ni girl bambam da. Kinanglano ni Simon Liog, lab. Na, pwede mga yun, no? Asa ka ni padong si Boy Negro ay. Kuy maunahang ko uyab ni girl bambam da. Andam ko diri. Nakoy regalo ni mo, labs. Ngayon gini, gikan bog Taiwan ning ang ayan gini ang yatag nimo. Unsang mo na? Ayay. Inhatag magregalo. Muhatag mo regalo bi. Basin ako'y sugton ani. Pupudlab na pud ko'y regalo ni mo lab. Gilugan mang matruna nga angi. Unsang mo na? Na, pwede mga yun, no? Hilasan ng bayhan na, mariga gwapa. Tiguang na ba kayo? Patabang pagduha. Ang klulab kinahanglan ni sa imong ilong. Dam na imo na, ato ya ilong. Tara lab o, pawas pingot sa imong ilong. Niyan yun na oy, apim na kanang akong ilong iyong na ato eh. Tama nila. Tukong. Oo, ayun iyong imuha lang ay. Unsang anak imuha lang. Kinanglano ni Simon Liog, lab. Unsang mo na, pintas. Aralabs o. Para ni Simon Liog kay kita gifted. Laina kong liog ni mo, oy. Tama nila oy, apim na mintas ni. Yung mualan. Yung ano, itakuha pa. Panayan mo niya. Huwag mo yung mga lami.